okay? Tinuod yun nga penguin. Ug si Manong Wilbur dili na ka video ka picture kay puno na ang storage. Hi. Puno na. Manang, nay. Hello. Nay. Oh, nahay. Narata sa mga penguinan. Oy, Anak ko siya. Usahay gini sa tiara na ang tira. penguin. Tinuod yun nga penguin, galihok yun na. Galihok na. Doon tagkamay. Siya lang naman. Nilalawas sila naman. Tinuod yun na, penguin oh, galangoy-langoy oh. Oh. Oh, galangoy-langoy nga penguin. Oo. Ha? Lingaw kaysa gagmay man din sila, no? Oh, lingaw kaysa langoy-langoy, oh. Ang ganun sila Di man matimingan nga mo dive ang penguin. Mo na ra. Oh, dive ang penguin. Oops. Pamapasa. Dili mapa sa camera lagi. Oh, lingaw gid sila, oh. Hindi makuha. Whoops. Hanap man. Anak kaya nakuha sa kuhan. Oh, lingaw kay mga penguin, oh. Oh, isda. Penguin. Penguin. Init man ko diri sa gawas. Nanay. Oo, oo. Umaway nga. Yes, dapat yung makasuot.